Hey guys, good day. My name is Margrette and today I'll be visiting my mom. We have been apart for already too long. So I'm really happy that I'll be visiting her today and I'll be bringing her some goodies. And this will be the first time I meet her personally after or during the quarantine period. So murag almost 1 year na jud mi wa nagkita. I think more than 1 year na jud. So I'm really excited to meet her in person. So let's go ahead and go to Mama in Basak near Shopwise. Let's go, guys. We have traveled 40 minutes to Basak. We're still stuck in traffic. Namiron dapit sa SRP going out to unsa na area diha ya? Mambaling. Basak Mambaling. UC Mambaling. Dugay-dugay na jud ko kaari diha man ko tigjag sa UC dapit sa una pero pila na to ka years oy. 2013 moto siya, guys. Hapit na 1 hour taga-travel pero it's a Saturday so medyo busy yun ang kadalanan, no? So paabot lang yun. Maabot ra lang yun. Wonders of His love and wonders of His love and wonders of His love and wonders of His love. Joy to the world. Karon po kabalik din dapita, guys. Wako nakabantay na naanan man din sa subway. So ato pa may unahan, munong din mo U-turn. Ayun lang, maabot ay. Doon makita. Oops. Ato lang Thailand. Kristen. Ayun. Oo niya, papalitag pa ni hapon. Wala gi ka mask. Pwede naman kung ka ng pink na yan. Ako diya day. Ah, Gamay kay kwarto pero ako pa bang ang salbing ka nang ako ay tigling cute nga tae ba. Pero wala, uy, gimingaw na ko ni lugar. Diha gyud pun to ilang kuan diri. Kani na bahay kaning bear of dogs. ang salbing! Ano sa salving? Yamaan na nga ay. Mas maan. Uy, go. Dumsdan. Pakong ka. Bigla ba na pakong yan? Nitaas na ko. Taas na ka? Ay, manghapon. Ano mo nila? Hubog na ka? Na, mama. Ah, dili ka puyo. Hello. Nilo. Di ka po si gumayo. Hiluta ko ron ha. Ma, ang katong taga diri. Ma, ang taga diri. Wala na diri. Wala sa inayawan. Maanday ah. Ano? Guys, diri mga po yung sauna. Baby pa ko. Taas maan. Hello. Ayo. Uy na. Ay, te! Guys, diri ko maligo sa una gamay pa ko. Kailakon kay ko. Diri may maglusot-lusot. My gosh! Diya man stay sa una. Guys, diri may gapuyo katong baby pa ko. Diya may taas gapuyo pero lahi na nakapalit diha sa taas. Mura ko makailak. Ato sa taas gipuy ani mama. Merry Christmas lagi. Ablihi ha. Isa kanino? Huwag yung pupuyog siya yan. Kapoy to eh. Oh, may kapagpilo yun. Oh, ikaw ni pangita pa agi ablihi. Ako ba natin? Hello. Himaan. Hindi na maokay. Sorry, kugapli. Hulo din siya kagabaw ablig box. Tanggahi ah.
Dili mo kunya ni mo diri ablihan unta oh. Oh, giablihin na. Ablihi gani. Kasin. Pagbuwang. Wala kasin ka pon. Awa dyan na. Kana ni ko. Hiluta ko ron ha, gamitan na. Ni dadanik daghan tayo kasin. Pumunta dito kasin. Ngayon sa may magkasulti. Salamat sa epic kasin. Chay! Oh, mo din silang salbing. Mira. Sa una magkita ko rin, pero una ko rin. Oh, mo rin ko mama. Di ba magpa-appeal rin skin? Bye, Merry Christmas. Si Kian. Merry Christmas, guys.